na siya, gi-direct feeding ra na siya namo para dili na ni magsigig panlaog nila. Mo na siya. Galing kay usik lang kaayo siya kay nangawas say panduaan. Uyugon ra ni siya namo. Oh, wait lang. Amo ra ni siyang iuyog para musubay rang ri ang laog ngadto paubos, ngadto paingon sa ilahang sudlanan. Para og manlaog mi ang amo na lang anay mo amo ang tagaanan. Okay. Automatic feeder na ang uban. So ang anay dili nimo pwedeng i-automatic. Manual ra siya. Giuhaw. Oh, porting hugawa. Oh, sus ko. Nagyotek. Ang akong assistant niya, little girl. Nagkugi o painom sa baboy. Kani siya, uyugo na to. So, napabili siya eh. Laog. Kami nakapanlaog ron kay ang among commander nga si among manager gisakitan sa hawak. Try na tong uyog. Na ingon ani ra siya. Uyugon ra na siya, uyugon hantod nga ang laog sa ubos. Na siya. Mauna na siya na gamay na lang og laog, gamay ra ang nang lusot. Sakit ra ba ang hawak sa amo manager. So for amo manager, sakit ang hawak, di kalsa sa laog. Dahil lang siya, bigi-uhaw man na siya. Na magligo pa mi karon sa baboy kay purting hugawa. Og gani siya ang among parakuhit, ibalik kay para mawala. Kani siya ang duha ka pagmay. Look. Kuno inabalik to. Manguwag kaning duha. Kuan pa ni siya, wala pa ni dili pa ni sila anay, padung pa lang himuon sa nag-uog anay. Kana din kani mao ni ang among anay. Kani kana hapit na sa siya mga anak. O dako na yan tiyan, klaro na. Okay, nahabala na sa nasiya. So, magkup-kup ko sa tai kay pating naghanag hugaw. O kani ang liguonon. Kusog agas, bi? So, ligo sa ato ang mga baboy nga nagporteng hugawa. Basa lang, bibi. Para mahumkan mo kisi-kisi na ron, wanhak na nimo hugaw kay nabaho na ron. Ayaw ang ulo basa. Na awa. Sorry sa to. Puno na. Ang lawas lang ba? Ayaw ang ulo. Ha? O pa na puno. Wala pang puno. Iuhaw man. Iinom. Hala, oy. So, may manuwas usa ta. Mao ni ang among punduhanan sa among tubig. Ya kung magligo mi sa among baboy. Kay gamitan ra namo og spray. Mao ni ang among machine, no? Pati lang hugawa. Mao ni among machine. Isaksak ra ni namo dire. Isaksak ra ni siya para ang among paghugas kanang kuan ra ba sayon ra. Asa da ito ang kuan bi? Para gikuha ala ang katong para spray ba? Follow the line. Dito na paingon. Mami, mao man na di kuan tata. Para painom man na. So, isaksak na to siya. Dry.
tubig. Kani siya nga hose. Kani siya nga hose kay paingon ni siya ngadto sa tubig na para makainom ang mga anay. Tara ay. Kana siya mao na siya kunduhanan namo para sa tubig sa anay. So diretso ang hose tara. So bay ngadto. So mao na ang hose para inanan sa anay. Okay. Nag-try kong mag-live pero dili kabot diri ang wifi kay layo naman siya sa among balay. So ako na lang kuan. Bibi asa din para spray bi. Nana, oh. Di man na siya maubi kay para man na siya sa kuan. Para man siya kaligo. Wala. Sige, pagtanaw. Pero nga, ikuan. Sudaghan kay may diri galon para punduhan sa tubig kay usahay dili siya moagas. Isa ko, mama. Kinahanglan nga naagid siya pundo nga tubig kay para painom sa among mga anay, sa among mga patining, para sa mga lechonon. Kani mo nang naagid ni mga pundo nga tubig. Dayon, kana siya buntis na sad ni siya. Oh, klaro naman sa diyan tiyan ako na. So daghan pa kay kong kibuson mga tai-tai. Ako pa na siyang dustpan nun. Hapit na kumalubat, guys. Ikalubat ani. Pagdaspan ko sa ilahang mga tai o ako na silang paliguan. So, hapit na malubat akong kamera. Hindi ko katuwas. Sige. Buyers. So magdaspan ako. So bye-bye. See you on my next video. So maano siya. Agas na. Gamay na lang ang among baboy karon diri atong una. Makita ninyo sa video nga kani diri puno kay ni siya. Kay tungod bago patong nanganak ang among mga anay. So karon buntis pa siya. Kani siya lamao ni silang katong diha. Kaning mga baboya diri, katong to ato. Mo to silang solo diri ato sa una. Nya dagko na gibalhin namo diri kay osus. Gipangguba ang mga tangkal, 14 gubaa, wala na mi panakan. So kinahanglan repiro na sad na siya inig panganak. Hapit na to siya, hapit na to mga nakato siya. So kinahanglan repiron pa na siya namo. Mo na siya katong mga baktin nga gipanganak karon dagko na. Dali ra kay madagko, guys. So nahalina na mi anig makadaghan. Charot lang. So magligo sa ako ha, buyers. Shush.